Atay, yun sa ka, may kulang ang yung motor, bay. Atay, kulang, may gold bolts, bay. Saka man ako sugo ko mong mama. Kalabad. Kasi mapili ako masugo dari, bay. Uy, Choy! Oh, alisa dari, bay. Usa ka diya ah. Suguan sa rubi, kay kulangan ng bolts ba? Niya, di po kalakaw kay palong akong mama dari bugas. Saka man ako niya, si matabangan ko niya. Sus, pastil mo ram din yung problema day. Pero mo ko ng motor big. Ako ipalit dito bay. Usa day mga gold balls day. Ah, dapita. Kaniyo, kay stock mo ni good. So gold ba? Dito na 777 palit ko. Liw ko, bay. Oh, sige bay. Pero mo ko ng motor mo bay. Ang pingin na ha, kay pinangga ba kayo na ko na? Ako ra lagi bahala ni lagi. Bas balik ka dito sulod ka. Mo naman siguro ni 777 abay. Atay, walo pag Inmax, eh. Boss, namoy gold balls diri boss. Unsa rin sukod, boss? Kanang pang pipe unta ba? Ara, boss, oh. Kani pipes. Gi, pasin ako. Tay sa, boss. Ilay gasto ng Inmax, boss. Aw kana. Imuha dyan na, boss. Tara, isa-isaho na to nagkuan be. Pilay na gasto na ko ana. Ali. Akong gasto ani akong Inmax 1 million na gyud. Kanang 1 million. Kani ako ang days 100,000 ni. Ya kani akong kuan 150k. Nya akong pa-repaint ani part 200,000. Woo! Sure, oy. Alangan, ikaw daw taga Manila pag ipa-shipping pag una ko na no nya mahal ba kay shipping pino 50,000. Di 250 tanan. Kadto ganina 1 million no. Buang 1 million ay. Aloy mangani niyo. Tagna pila. 200? 200 pesos? 200,000? Buang half million na. Piyansaan mo akong papa kay mayor sa kalibutan. Atay. Inood ka yung istorya, bay. Burit-burit naman ata, ni. Atay, dugaya tong bataoy. Asa naman to, bay? Tuo na lang guro na ko to. Dugay, dugay, bay. Nahuman na naglungag dire, ah. Uy! Atay, nagunsa naman sa didiri, ah. Anak, kamala ko Inmax. Uy, Choy! Lah! Natakuran na nag-bolt sa motor. Wala palagi na ako natawag dia, pero daraya oh. Mamanin no. Di man na mao, pataka naman ka. Gold mo nang gisuhan ka si Insi, mana. Atay. Di mo na niyang motor. Sige, pag-flex-flex.